Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Onin imposumos a liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mo'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o ga pizza 18 na. Nining buwan karon mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon, natagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, din hilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumisgutaran karon nga buntaga mga higala, ang low pressure area nga unang na monitor sa pag-asa sod sa Pilipinas nahimo ng tropical depression nga ginganlan og Huaning. Straight to the point. Nahimutang kini sa kapin 500 kilometros sa Itbayat, Batanes. Straight to the point. Ang hinaot may gala nga dili ni makahatag og dakong epekto mga kaigalaan dinhi sa atong nasod. Labi na din mga higalas Kabisayan ug Mindanao sa Metro Cebu. Pero magbabinantayon na kita mga kaigalaan kay kung dunay bagyo bisag tuara sa extreme part of Luzon, ang mahitabo mga higala maapektaran magutas sa mga pagbabaha. Ganinang kadlawon mga sukit di paminaw ni bunok ang uwan. Diri sa may south nga bahin, diri sa may Talisay, Mindanilla, padung sa south, pilting kusugas pagbunok sa uwan. Unya, kung mubunok ang uwan, mubaha mga higala, mahinumdom na punta sa flood control project. Dili malikayan, no? Dili malikayan nga ang nature mismo. Ang kinaiyahan mismo may mapahinumdom na to sa flood control project nga ang Cebu mga higala, dili unta apil sa top 10 nga flood prone provinces. Apan kitay nakakuha og ikaduha sa kadaghan nga pahat sa kadaghang proyekto sa flood control project. Straight to the Mo point. nang buot mangita ang mga Subuanon asa man kining maong flood control project. Straight to the point. Nagatalig pagtagad lumutaga mga kagalaan, no? Dili sa may Mandawi area, si Mayor Jonky Uwano matod pa mangayog inventory ni ining maong flood control project. Og si Cebu City South District Congressman Ido Raman ni Auhagsab sa Department of Public Works and Highways nga palapdan ang flood control planning sa Metro Cebu sa pagsolusyon sa problema sa baha sa managsilingan nga mga LGU. Straight to the Mao point. lagi na giingon mahigala kung panalitan gusto gyud impact ang Marcos administration. Kung tinuod gyud nga kinasingkasing mga higala ang serbisyo, tinuod gyud nga kinasingkasing ang pagsulbad nining problema sa baha, unaha pagtira gyud ang Metro Cebu. Unahon gyud mahigala para maka-feel ang mga tao sa impact dinhi sa Cebu City, Mandawi City, Talisay City o ingon man sa Lapu-Lapu City. Straight to the point. Kaya ang nakalisod ani basit og dunay mga LGUs nga dili bahaunon mo pa nakakuha sa flood control project, ha? Ato lang ni agi katawa ron mga higala mo na nangita ang katawan asa man ni dapit. Kay basig mapaliha ba sa national nga scene in Daiken, ang Cebu way labot sa top 10 nga bahaunon. Pero siya nakakuha sa ikaduha. Sagdila ng top 1 nga mo'y nakakuha kay tinuod man nga apil ang iyang province sa bahaunon. Ang kita wa tay apil, pero kita'y nakakuha sa ikaduha. Ha? Wa siguro makwintada nila ng Mandawi, Lapu-Lapu, Cebu City, mga sukid ng paminaw. Now, kita may nakakuha sa ikaduha, niining ikaduha nga habig ta, 414 projects,
kinsa man sa mga LGUs ang daghan pod og project ani. Straight to the point. Kanang maong LGU na abay problema gyud nga grabe sa baha. Mo na akong problema kay dapat ang makakuha daghan-daghan dai Cebu City dai, Mandawi, Talisay, Lapu-Lapu. Unahon sa aning mga lugar kay mao may sige gyud mga higala ka problema. Straight to the point. Unya og moyon kag impact mga higala na agad dinhi, ha? Kay ni agod mga higala sa sentro. So pero mura lahi man ni dagana, mura magtuas kilid-kilid hinuon ni mga proyekto ha. Tuas kilid-kilid aron nga kwan, mas may magdi asa tunga gyud ta sa sentro para maklaro ba ang impact mga higala mga tawo maka-feel gyud nga na bitaha gyud tawo wa nay baha. Bitaha tawo na kwan na gyud, na kontrolar na gyud mga kagalaan. Kay kung tuwas kilid-kilid, magduda sa mga tao, ana, nga ngano man ang kalakiha. Ato mas kilid-kilid, ha? Gusto ta maka-feel sa impact or gusto may galawa man maka-feel sa impact. Ha? Or baka gitaguan mo ng tuwas kilid-kilid. Ini agi tala ni katawa ha. Good morning sa QM Builders. Pero atong gustong mahibaw-an mga kaigalaan kung unta motingog pa ang QM Builders, unsa man kining 414 projects pila ang inyo ani. Unang-una, ug dunay makatingog mahigalang Department of Public Works and Highways. Niining mga proyekto ha asa man dapitan ni gipamutang. DPWH. Asa man dapit gi-designate ninyo ni. Kamo may nakahibaw mga engineers magkamo na adya. Kamo may nahibaw asa dapit ang dakong problema ug asa dapit ang angay sulbaron. Ha? So pangutana kanang 414 projects, pila man ang sa QM ana? Straight to the point. Kay basin ba to dog do na pay lain pod nga nahatagan ana. O makatingog ang QM mangutana ta. Kay basin po miyong QM day nga tinuoray lang no og motingog lang yung tinuoray. Medyo alkansi pa magani taon mi ani kay dunay uban dito nangayo na mangani advance. Kung makabati ta sa istorya mahigala sa side sa QM, ready ta nga mamati. O moari ang QM na to, ready na to nga pasultion dere. Sa kahanginan, basin niya moingon QM dere, tinuoray lang bitaw Attorney Rufil. Di ba lalim sa ning amo nga kami namuhunan, ya dunay uban nga mga way puhunan mo pay nag-unag ka kwarta. Kini ato lang niya gikataw-katawa kay kining proyektos gobyerno mahigala bida. Daghay na nga nag-feed na tong mga informasyon, di ko basta-basta mutuo dayon. Or daghay nag-feed na tong informasyon nga ang proyekto mga higala nagpadung pa lang gani ang proyekto ang komisyon gikuha na. Katali pagtagad rubutaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga residential nga konsumidor sa Visayan Electric Company magkasinati sab og pagtaas sa bayro nun sa kuryente sa Agosto ngadto na sa buwan sa September nga biling. Straight to the point. Sa mokonsumo og 200 kilowatt per hour sa usa ka buwan mosaka kini og 66 pesos ang ilang balayranan sa kuryente. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang ato sa pagpadayon mga kaigalaan kay didto sa Bantayan Island mga sukid tigpaminaw ni tuybo man ang dako og taas kay nga building didto mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Unya kining maong building ginganlan ni Dastraya ang developer ani mahigala ato sining klarohon og maayo ha. Kay ang tag-iya matud pa ni ining maong building si Michael D. Noman, Straight to the ang point. Presidential Assistant for the Visayas panahon sa Duterte administration. Straight to the point. Ngantan pagtagad mga sukid tigpaminaw kay katos Presidente Rodrigo Duterte mga kaigalaan og maghisgot ka mahigala og money matters og imong i-evaluate si Duterte og si Pinoy mga mayo to sila. Pero doon na bakhay mga unsa bakang kalakiha mahigala ning magduda man ang mga tao lang. Kana kutob ra pod sa pagduda unless doon na mahigalay mga ebidensya nga naa. Pagduda ang katawhan niya doon na mahigalay mga tao sa ubos nga nilikoy. Straight to the point. Pagduda ang katawhan niya doon ay mga tao sa ubos nga nigamit sa ilang gahom. Nga ngilngig kayo nga mga mugamit sa ilang gahom. Straight to the Ato point. ning nga tagag pagtagad mga sukid tigpaminaw. No? Kay kini ni ang hitabua mga higala paghuman gyud sa terminong Presidente Rodrigo Duterte. Medyo mura man mga kagalaan o misulbong gyud maayos Michael Dino. Ang kini ni ang dili po ta mamasangil dayon pero sa atong tan-aw klaro man nga ni sulbong basin po tingali og kanana ang human sa iyang pagka Presidential Assistant for the Visayas basin naka-concentrate na sa business pwede pod Straight to the point. pwede pod og unsa ka gyud no
Kay napalit pa niya Montebello Hotel pero tay mahala. Napatukod niya mahigala ang taps nga perting buntaog ng building sa taps sa mga kaigalaan. Di man na mahimog din na bilyon ang gasto na indikin. Og nagatukod manghigala og building dito mga kaigalaan sa kining Bantayan Island. 11 mga higala ka storage nga building. Straight to the point. Paskangil ngiga. Yang ato ana kay ang gitugot sa DENR, Department of Environment and Natural Resources sa ila mahigalang ECC, kutobra sa tulok ang dana. Pero si Dino iyang gipatasan ni abot mga higalag 11 ang dana. Straight to Ato the ni point. tagaag pagtagad. Doon na po'y katarungan si Michael Dino ana. Muna nga atong timbang-timbangon mga kaigalaan. Pero mo lagi na ang mga tao di malikayan nga makapangutan na gyud. Pero timang pagsulbong gyud ni Dino mga higala human sa iyang termino. Vice Presidential Assistant for the Visayas. Straight to the point. Makapangutan na ba lang ang mga tao? Muna akong giingon, basin po, di po ta maka-underestimate sa siguro, kaya negosante siguro si Dino. Basin og kapag human niya mga higala o kanang concentrate niya serbisyo sa Duterte administration, pagkahuman siguro, nakakonsentrate na siya sa iyang negosyo, mo siguro na nga pildigil nga pagsulbong. Pwede sad, mao kana akong giingon nga kini ni ang ug magkakita mi ng Dino kay pa may magkita ni gyud nga nakaistoryahay nga personal. Nakakita na ko niya mga higala pero agi magkaistorya wa pa gyud sukad no nga nagkalamanuhay mi ani. Ug magkalamanuhay mi ang Dino magkiskis ko siyang kuko. Kay tan-aw na ko may laki gyud eh. Nga rin pagtagad lubuntagas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa kauluhan, Mayors for Good Governance, niauhag sa Malacañang nga panganlan ang mga politiko, ayay. Og inguman mga kontraktor nga nagkonsabo og nisurambaw sa mga infrastructure projects sa gobyerno. Straight to the point. Nihagit na may gala kining Mayors for Good Governance. Ako mag-appreciate ko may gala ni Mayor Baguio City Mayor Magalong. Binhamin Magalong, may na kay credible kay na mga kaigalaan. Og unya niya pailain si Vico Soto. It is Vico Soto may gala medyo maayo nag-record. Ato ni tagag pagtagad mga sukid paminaw. Kini og uban pang mga hiskutanan, Pasig City ni Vico Soto. Kinis Magalong Baguio City. Kining duha ka mga mayor, medyo credible ba? Og maingon mahigalag maghisgot about corruption, maghisgot nga dili ta mangurakot, medyo credible ni, Kining uban mahigala nga kunuhay maingon nga dili ta mangurakot unya ang background tan-aw nimo porbida. Makapanglingo-lingo kas background. Ato lang ni agi katawa mga sukid tig paminaw ha. Unya balikan na to rong taon-taon ang pag-asa magtana unsa na kanang hitabo Gumikan kay ni ana man pod lagi ni si Waning, di man malikayan. Usahay malimot lagi ta ini mga higala mga issue sa flood control project pero pahinumduman tas kinaiyahan. Every time nga muuwan, every time nga dunay bagyo, every time nga dunay LPA, every time nga mobaha. Di gyud malikayan mga higala nga mahinumdum ta sa flood control project. Kini og uban pang mga isgutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo. Yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Tatak RMN Radyo mo nationwide. RMN Radyo mo nationwide. Straight to the point.